Sa libro o sa dokumento sa simbahang Katoliko nga naghupot sa itong mga pagtulunan ka ng Catechism of the Filipino Catholics, no, na ay libro, The Catechism of the Filipino Catholics. Ang first chapter nga gihisgutan sa maong libro, gahisgot mahitungod sa identity of Filipino Catholics. Unsa may identity sa Pilipino nga Katoliko. Unya ang pinakaunang description, ang pinakaunang gihatag nga identity sa Filipino Catholics, giingon dito, Filipino Catholics are family-oriented. Mabitaw nga, pagkarindot sa atong relasyon, sa atong pamilya, nga bisan gani na ay gitawag nato og extended family ties or extended family, ato mga paryente. Ug di lang kutob ana, gani sa atong simbahan ug sa atong katilingban, daghan kaayong mga grupo-grupo. Ug kining mga grupo-grupo nga atong gipangtukod, atong giisip nga apil sa atong dako kaayo nga pamilya. Like for example, kanang atong dadyong, di ba? Nay dadyong kada baryo, pila ka dadyong guna kada barangay. Unya apil na sila sa atong gitawag og dako nga pamilya, nganuman kay sa panahon sa kasakit mo uban man sila og kuyog man sila, kuyog og lubong, mutampo og nay mamatay, no? Bisan og dunay mga okasyon, mga piyesta, maghugop yun ang pundok. It's a very good identity. Nindot kaayo na nga identity sa pagka-Pinoy ug pagka-Pinoy nga Katoliko. Kanang being family-oriented. Pero usahay pod, subo pod palandungon tungod kay kining atong pagka-family-oriented, dunay mga membro sa atong gitawag og dako nga pamilya nga naghuna-huna og exclusivity. Unsa may exclusivity? Kana bang maayo kaayo siya og relasyon sa membro sa iyang pamilya, pero dili siya maayo og relasyon sa uban. We tend to be exclusive. Nga naay mga tapok-tapok nato nga di gyud ta magpasulod og lain. Wa mo'y labot, di man mo apil ani. Og di man mo member ani, nganong mo anhi man mo, wa mo'y labot. And sometimes dili ta mo bati sa mga tao nga dili miyembro sa atong pundok o sa atong pamilya. Maingon ta ba nga tinuod nindot kaayo ang pagka-family oriented, pero sometimes dunay mga pipila ba nga maghuna-huna og exclusivity. Like for example, sa atong simbahang Katoliko, dako man ta kaayo nga pamilya. We are big family as a Catholic Church. But there are members of this Catholic Church nga naghuna-huna og exclusivity. Ngano man, dunay mga Katoliko hangtod karon nga naghuna-huna nga ang mga dili Katoliko dili maluwas. There are still Catholics nga naghuna-huna ana karon. Ngano man kay gitudlo manggudpod sa simbahan Katoliko kaniadto, pila na kadekada ang nilabay that outside the Catholic Church there is no salvation. It was taught before. We were taught before that outside the Catholic Church there is no salvation. Pero sa dihang misulod ang ikaduhang Konsilyo Vaticano, gitudlo sa simbahan that even outside the Catholic Church there is salvation. Nga bisan gawas sa Katolikong simbahan naa ang kaluwasan. Ano man tungod kay si Kristo sa iyang pagkinabuhi ug sa iyang pagpuyo sa kalibutan, wala gyud siya magpakita og total rejection. And he was even tolerant. Tolerant siya ba sa mga tao nga lahi og pagtuo. Sa ebanghelyo karong adlaw atong madungog, dihay tao nga nagpahawa o mga yawa sa ngalan ni Jesus.
ug dili sila sakop katong nga maong tao, dili siya sakop sa mga disipulo ni Kristo. Dili siya sakop sa pundok ni Kristo. Pero nagpapahawa siya og mga yawa sa ngalan ni Kristo. Pero tungod kay dili man siya sakop sa pundok ni Kristo, dili man siya membro sa mga disipulo ni Kristo, gipaundang, gibadlong siya ni Juan ug sa mga kaubang apostoles. Pero miingon si Kristo, ayaw niyo didi. Ngano man kay ang dili bato ka nato, dapig na nato. Tinuod, dili to siya parehas og pagtuo ninyo, dili to membro sa mga disipulo, pero nagpapahawa man siya giyawa sa ngalan nako, sa ngalan sa Ginoo. Nga si Kristo gipakita niya toleransya kaayo sa mga tao nga dili membro siyang pundok, ug wa gyud siya mopakita nga iyang gi-reject kining klase nga mga tao. Kini manggong ebanghelyoha, usa ka punto nga gipahinumdum niini, the membership of the Church of Christ. Membro ba sa simbahan? Membro ba sa simbahang Katoliko? Kay usa sa mga pangutana sa mga apostoles kaniadto, katong mga dili disipulo ni Kristo, katong dili mga sumusunod ni Kristo, unsa may mahitabo nila, maluwas pud sila. Gani kaning pangutana hangtod karon naaman. Kadtong mga dili Katoliko o dili Kristiyano, maluwas pud sila. Unsa inyong una-una? Maluwas dili? Ha? Again, undangan ang inyong panghuna-huna that outside the Catholic Church, there is no salvation. My dear friends, dili nato i-exclusive ang kaluwasan. Dili kita mao'y tag-iya og langit. Ayaw ninyo ang kuna nga ang langit para ra nato mga Katoliko. Kay ang Dios nagpakamatay, dili man para sa mga Katoliko o mga Kristiyanos ra. Ang Dios nagpakamatay o giluwas niya ang tibuok kalibutan, bisan ang mga tao nga wala motuo niya o walay pagtuo sa Dios. That even outside the Catholic Church, there is salvation. Mangutana siguro mo, kay mauman ni mo, bugsaw mo, sa ato pa, Father, parehas na di ay ang simbahang Katoliko kay sa laing relihiyon. Pwede na dahil, Father, nga mabalhin kong laing relihiyon. Kay maora man di ay maluwas na man di gihapon. Dili na mao'y punto. Ang simbahang Katoliko is not equal to other religions. Ngano man, gitudluan ta nga ang simbahang Katoliko mao'y naghupot sa kanabang full salvation, kanabang kompleto nga kaluwasan. Ang simbahan nga naghupot sa full salvation, kanang kompleto nga kaluwasan, mao ang simbahan nga usa, one, holy, Catholic and Apostolic Church. Nga naang naa sa atong credo, usa, santos, Katoliko ug apostoliko nga simbahan. And the one holy Catholic and Apostolic Church is the Catholic Church. Fully kanabang ang simbahan mao'y naghupot sa kumpleto ug hingpit nga kaluwasan. Dili equal. Pero ang punto sa ebanghelyo, that we have to respect people in other religions. Kay dili maayo nga ang atong tan-aw nila automatic silang maimpierno tungod kay dili sila Kristiyanos o dili sila Katoliko. Unya kita nga Katoliko, automatic kita nga mahilangit kay Katoliko ta. Nakaila mo ni Mohandas Gandhi, very familiar nga pangalan sa history sa kalibutan. Si Mohandas Gandhi, he was not a Catholic, he was not even a Christian, he was a Hindu.
usa ka Hindo. Pero pagkabuutan sa tao, maayo kay na tao, gani, there was a time siyang kinabuhi nga nangandoy siya nga mubalhin pa Kristiyanos. Pero sa usa ka higayon niya dito sa Africa, gusto siyang mosulod og Christian church. Pero gidiscriminate man siya. Tungod kay dito sa Africa, murag itumon siguro tanan ang manimba, siya ray dili itumon. Gidiscriminate siya. Wala siya pasudla. Mubalhin ta siya o pag-Kristiyanos. Pero wa siya mudayon. Mabitaw ng famous nga panultiun ni nga makapatandog nato mingon si Mohandas Gandhi, I like your Christ, but I don't like Christians. Ngano man kay si Mohandas Gandhi, usa sa iyang gisunod siyang kinabuhi, the Beatitudes kadto makabuluhanan lagi tudlo ni Kristo. Gani usa ka butang nga ato makitaan sa kinabuhi ni Mohandas Gandhi, kanang paghigugma sa kaaway. A very radical teaching nga gipuy-an ni Mohandas Gandhi, paghigugma sa kaaway. Iya tong gipuy-an. Ug naa na sa ebanghelyo. Now karon, namatay naman siya. Maimpirno kato siya. Tungod kay dili siya Katoliko. Di ka siya maluwas tungod kay dili siya Katoliko. It's unfair. Panalitag Muslim kinta ka. Unya maayo kay kang tao, makiangayon kayo ka, panggihatagon ka, matinabangon ka, nagpuyo kag kaangayon og justisya. Maimpirno kinta ka tungod kay Muslim ka. It's unfair. Pero Katoliko ka, banyaga ka, kawatan ka, libungan ka, bakakon ka, malangit kinta ka, maluwas kinta ka tungod kay Katoliko ka. It's unfair again. Diba? Gitudluan ta ni Kristo. Do not be tolerant to people nga nagtudlo mahitungod sa maayong pagtulunan sa Dios, pero dili sakop dato. And do not reject people. Tinuod dili ito pares og pagtuo, pero nagpuyog maing kinabuhi, nagsaksi sa maing kinabuhi, naghatag maing panig-ingnan, ug nagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Tinuod, we are a big family, pero do not practice exclusivity. Again, salvation is not exclusive to Catholics. We do not own heaven. We do not own salvation. Ayaw pagpagarbo nga Katoliko ka. Tinuod daghang mga laing relihiyon nga awayon ka jo. Sige lang taog birahan, sige lang tagtamayon, sige lang tagsawayon, sige lang tagdauton. Pero ayaw na sila tagda. Dili man sila tag-iya po sa langit. Dili man po sila tag-iya sa kaluwasan. Ang kaluwasan para sa tanan. But we have to pray for each other. Unsa may usa ka lason gud nganong naay mga nasod nga walay undang ang gubat? Ngano man gud nga wala may undang ang gera sa Mindanao? Gubot man kanunay. It's because of religious para nako usa sa hinungdan ana, although daghang mga rason, pero usa ka rason nganong sige gubat sa Mindanao tungod na sa pagkabahin-bahin sa relihiyon. Nga gusto sila nga ma-exclusive sila isip Muslim Mindanao Autonomous Region. Mao nga daghang mga gubat sa Kristiyanos batok sa mga dili Kristiyanos. Daghang bugno sa mga Katoliko batok sa dili Katoliko. Magdebate pa ta nga way mudaog kay tanan puros mo claim nga mudaog. Nabaday mudaog og debate. Ag napildi mo angko na puro hindaog. Ag napildi mo ingon man pud nga napildi mo. Mga guba lang ang relasyon. Very divisive. Mga guba lang og panag-uban. But the Lord is telling us today, unta magkahiusat ang tanan bisan nagkadaiya ta og pagtuo. Walay laing sikreto nga magmalinahon ang kalibutan, maulama ang kahiusahan. Walay laing sikreto nga mamalinahon ang atong pamilya gawas lamang sa kahiusahan. Lain-lain matag kinaiya matag membro sa pamilya.
Pero bisang lain-lain tag kinaiya og pamatasan, pero ang matag usa membro sa pamilya maningkamot nga magkahiusa, maningkamot nga musabot, maningkamot nga magpaubos. Mao kini ang labing importanteng pahinumdum alang kanatong tanan, nga gipahinumdum o gitudlo kanato sa Dios. Be tolerant. Tungod lang kay dili sila parehas og pagtuato silang i-reject. No. That's the teaching of ecumenism. Muna'y pagtulunan sa ikaduhang Konsilyo Vatikano, ecumenism. Pagpakighiusa sa laing simbahan nga mga dili Katoliko, non-Catholic Christians. Magsinabtan na ita. I really appreciate Lobok. Nga naman tungod kay sa Lobok na programa nga o sana? Kanang mo adto mga barangay magtudlo sa mga tao, mga officials ba na yung tudluan? Ang lain-lain og relihiyon nagtapo unya manudlo sa mga officials man siguro na mga morals about morals and morong mahitungod na about morals, pero dili isgutan ang pagtuo. I really appreciate people nga naghimo ni ana. O kana bang bisan sa ingana nga mga butang magkahiusa ta isip usa ka lungsod, bisan lain-lain tag pagtuog tinuhuan, pero nakahimo ta ng maong activity ug maong kalihukan without talking about its faith and belief, but more importantly about morals. Mahitungod og moralidad ug